Ganun guyab-uyab man mo. Secret. Kabalo ang ginikanan, ane? Kabalo. Ikaw, kabalo? Kabalo. Pila naman ka bulan, tuig ang relasyon. Wala pa. Bulan. 27 days. Asa gasugod yung relasyon na. Sa sports, sa ane? Kane? Sa frisbee. Pila mo ka sa bulan, kadula. Sa grupo ni? Bago ra. Ay bagway sa nagkadula, tapos nagka-interesa na itong ane. Kay Mayo mo, pasa? Yes, of course. Nganong siya? Pretty. Butan din. Ang ano kahangpon siya? Ang ganing, ang ayan siya ning butan sa ding may modula na. Ikapila mo sa usag-usak. Kaupat. Ikaw, ikapila po nimo siya? Kapatsan. Hopefully dili po mo mahimong ikaupat ra sa usag-usa. Ikatong mga past relationships nimo, pila ka bulan or tuig ba? 2. 2 years? Amo na yung pinakadugayan pod. Imuha pod sa mga past relationship nimo. 2 months. Hopefully dili nimo siya mahimong 2 years ug siya nimo 2 months lang. Pendi. Pero so far, kumusta ang 27 days nga maguyab? Okay ra. Ikaw. Okay, Razad. Pero so far sa 27 days, unsay mga activities ngayon yung ipang buhat nga makalingaw aside sa frisbee? Dula-dula ra. Istoryanay. Unsay ipang strayaan? Aba to, sa dula. Kapapod sa dula, wa mo gilaayan na puro dula lang. Kabayin sa personal life, like, kumusta ka, ang anong ani ka, anong say ganahan mga nana, para mas maila ba ang usag-usa, hantod sa asa ni paingon ng relasyon na. Wala ko kabalo. Ikaw, wala pa ka kabalo? Kamo, kabalo mo? Wala sila kabalo. Ipadayon pa ka, ani, hantod maos kabulanan? Pendi. Padayon na to nino kung unsa inyo kayo experiment pa mamano gaila-ila pa pumog unsa inyo mga personalities duwa hopefully mag-uyunanay mo hantod us ka bulan. Yes. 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 Hala sige, mensahe na lang sa usag-usa para mamanta. Camping siya per me. Muntod sa hantod. Ikaw, tubag. Mora ta. Ugma na pang uban. Same time? Yes, of course.